ka na to pa, itong uyab bata. Yan man nga, uyab bata sa una. Yang anong, nangita mo na ikiglayang uyab, imo mo kulit sa layasan sa una. Dito sa, ang ipuyan sa Mandaw eh. Uyab pa mata ato. Uyab pala kita, pero, nanang uyab lagi tato, pero naamang ka ito, pinangga kay kwarto ni mo, yan ang malikoy lagi ka, mulan ko na lagi kag biya, yung ato kas mo uyab sa pika sa parto. Yan. Masigig tawag niya na muuli na sa kanya, ako masigog kila, kaya di na kang balik. Kuan man to siya. Yung ako'y mulakaw, muapas malagi ka, yung ikay mulakaw, di mo ko muapas. Di, ang uyab na ko ato dito sa Pardo Dapit kay daot. Yeah. Ang uyab na ko diri sa Mandawi ikaw, tambok. Akong gitimpla-timpla ang tambok ug ang daot. Nga naman, someday na tambok sa daot. Okay, ang katong uyab na ko dito sa Pardo, daot mo to siya. Oh, sexy ka ito. Oh, siksi. Karon kay akong kuyog to siya. Kung magkuyog min duha pulos may mga daot, makaana ang mga tao nga wa man igi kauning mga bataa nga nag-uyab man nga wa man igi kaon sila ha siguro kay puti mga daot ta. Ay, di na may buong mga tao eh, nga nung daot mo. Ba, uyab mo ato, nadaot mo ato, kaya bago pa mag-uyab, hambon ba kayo mo ato? Dili nya kanang magkuyog ta duha. Kanang magkuyog ta duha. Adto ta sa Mandawi kusuki ka mo ka og barbecue. Oh, di, tambo ka, may problema. Inig uli. Kamu yung problema kay lahi man yung problema, lami-lami man ako, lami kaon man yung lahi man yung lami. Nya inig kaon, inig kuyog na to. Dako kay kag lubot. Pag-igod-igod ka na nya. Dako kang babae. Mo ana man sa sila. Grabe ni laki haw pinangga gid kayo niya ni babae kay pati dako og lamon nya, pati dako og kurtahan siguro ni lalaki, siguro kay tambok ng babae. Ana ba? Ako may nakurtahan ba? Ana ba? Kurtahan. Oh, kay ganahan ko sa kanang kuan ba? Ganahan ko sa kanang istorya sa mga tao feedback ba? Ako mga sawa di kag tambok di ay. Bisan pa og kanaang wala kay gikaon sa iyong balay. Dato ka tan-aw na nakit. Tambok iyong asawa. Yung daot, pobre ka tanawon. Og daot mo sawa, magkuyog mi nga to ningo mig mga iro nga kanang hutong. Mati mga wangkiga na mo. Kagid na lay kulang parang ingnon nga irong buang. Nindot ang tambok kanaang. Bisan og wa ko'y trabaho, mukaon na siya og kanaang bahaw. Nya mukaon kag bahaw. Way sudan, tambok yapon siya. Kung kaingon ta, wa ta maglisod sa pagpuyo. Okay, tambok man. Okay, tambok yung mga pero tinuod. Lisod yun. Lisod yun. Mao dahil nga nasawa, dugay gini ka na ako, kay tambok mo yun. Kay, ang pinakaganahan din ako sa sitwasyon, nga kung tambok ka ni ang babae tan-aon, dakog lubot, Bertahan. tahan. Nya, Ang lubot mo na kan siya. oh, maglakaw, lamig mag-igwad ang lubot, na ginahan mga tao tan-aw nga. Grabe. Lubot. Lubot asawang alimo ko yo. Mura man og kanaang. Mura og butong. Siya. Kay bisag naas balay karon gani. Imong lubot dako kay lubot nimo. Murag kana abitong kun nga nagkun. Kanang bisan lang igol lang kamo magtalikod puol naman kanang tanaw ng imong naong kay dugan mo tanagipon. Ang akong ganahan nimo ang imong lubot. Ako na lubot. Ang imong lubot nimong ganahan. Kay bisag pagtalikod ko ganahan na kay lubot man. Biya kamutan ako nimo. Unsa may gaganahan nimo na kung ano babilin ta karon sa atong pagpuyo ngay wa mangi ka mo surrender sa akong pagkabadlongon. Ako pa wala lagi ko surrender sa imong sa atong pagpuyo ron tungod sa mga kabadlongon. Naanad naman ko. Sa una, wa ko maanad pason ta bisag asa. Kap suma kapila ta kay apasa karon na natugkad na nako. Kay bawo na kag-asa ruta na ko, sa maruta na ko lapita. Sa Janua Mix TV Og sa Balibulan. Salamat kayo sa amo nga 34 male subscriber namo sa Alimukoy Tris Buhakag. Padayon lang mo og tan-aw rin ha. Kay kami sa ako ang partner sa tanang mga taga Masbati nyo, please support sa among channel. Ay kami, ako isip usa ka banang daot. Asawang tambok. Asawang tambok.
Oh. Way gutom ni, way gutom. Ah. O kasi gutom, tanaw mo na ako, kaya na pagkaon. Nangindahay lang gyapon nga padayon mo mag-subscribe, magtanaw sa among channel Alimukoy Tris Buhakak. Nya sa among Janwa Mix TV, padayon lang gyapon ming naglingaw diha ninyo sa Tris Buhakak. Sa Masbate day ha. Muli may karong Mayo 15. Mayo 15. Magkita ta ninyo mga kaliwat nako, magkita ta og puhon dahil may lawas. Sa mga Berdida family. Pa, muli ko diha karong Mayo 15. Paganda mo diha usa ka buk itlog. Abi ko kamuti. Usa ka buk itlog, usa ka buk kamote. Bitaw. Kanang tuba ma, ayaw kalimti ng tuba kay mag-inom ta. Ayay. Kuya kay ng tuba ma kay nakaigit sila ng tuba. Kaya way tuba rin sa Balanban. Kana ang palihog lang og support sa among channel mga kaalimukoy. Ya sa akong Facebook page sa Janwa Mix TV mao na siya ang Tris Buhakak. Padayon na gyapon may maglingaw ninyo mag-live. Ya sa ako sang Facebook page na ako'y page gyapon Alimukoy Tris Buhakak. Nya sa tanan akong mga followers, daghang kay salamat sa iyo ang pagpadayon og tan-aw sa ako ang channel Limukoy. Og sa tanan nga mga Sabalandi family, daghang kay salamat sa inyong suporta, mga kaliwatan. Sa mga Berdida family. Lupanggo family. Ako sa Barangay Puro. Ang kanang Barangay Puro sa Masbate, kung subscribe na diha kang puti naghanan nimo mga kaliwat kang. Puros-puros ginawa kaliwat diha kang. Kaliwat sa ako ang lola, Lupanggo. Na diha tanan sa Barangay Puro. Labi na sa mga kapitan diha, yo titing, yo, kumusta na mo diha? Si Cesar. Ulit to siya karong Abril Manoy Cesar. Mag-abot kami dito sa karong Mayo, pohon. Tuwas sila sa Manila no? Tuwas Manila Anong trabaho nila ngayon? Bikiri Bikiri? Marunong na silang masa ng paan para lang i-almusal sa umaga? Kumot-kumot. Ganun. Si Kinjoy. Si Kinjoy? Ano ba sa Tagalog ng si Kinjoy? Hindi ko alam Manok. Okay, dahil salamat sa inani lang mo ang vlog karon guys kay video busy mi namin lakaw at Tumig at Tumig Syudad nya ang amo lang pasalamat ninyong tanan sa nagsuporta. Shout out din ako tanan mga nag-comment sa ako ang mukbangers sa tanan jud nga mga Michael Tampos idol. Sa tanan nga Edmore TV. Sa tanan mga nag-comment. Gawa pa na ako mabasa, i-shout out alam mong tanan kay medyo taas-taas naman po na akong video. So daghan kayong salamat o ginaot nga naa mo kanunay sa kapiskay, kadasig sa iyong panglawas ug panginabuhi. Bisan pandemic lang gyapon kanunay tang nakig-away, nakigbisog sa kalisod ug kawad-on nga niabot sa tuang kinabuhi ug niya gyapon. Niginhawa lang gyapon ta og nihatag tag kalingawan kaninyong tanan. Daghang salamat ug maayong buntag kaninyong tanan.